Good morning mga langga! Yes, just got home from church. So, first day sa Misa de Gallo. Puyog na ko in simba si Papa Bear, si Kuya Bear, si Angel Bear, o si Kintoy Bear. Kintoy Bear. Ay, na Kintoy Bear. So, mo to siya mga langga. And also, today is ang episode 1 sa ato ang Vlogmas! yes! So, later, istorya na mo kung unsa atong vlogmas karon nga year. Excited kayo ko kay first time na to mag-vlogmas. Okay, what siya? Excited kayo ko. So, see you later! Hi mga langga! Yes, so we're back again mga langga and welcome to our Vlogmas episode 1! yes. So yes, muna siya atong Vlogmas mga langga. Super excited kay ko kay first time natong nag-Vlogmas. Like, oh my god. So unsa atong buhaton karon nga Vlogmas? Is atong buhaton mga langga is actually, among idea jud unta is katong 12 days before Christmas kay na-inspired me ni late Queen Elsie. Pero we decided na nakalas na Pasko na! yes, Pasko na. So, we decided nga instead nga 12 days is amo na lamang siyang i-fit or ihaom, haom sa Misa de Gallo nga 9 days. So, 9 days before Christmas na lang atong himuon. So, muna siya. Among gibuhat is naami gipili nga 9 families nga among hatagan every day starting today kay karon nag-start ang Misa de Gallo. Yay! Nakasimba me. Kasimba si Angel Bear. So, starting today and every day me mag-upload until sa 24. So, muna siya. And also, nagpili, mo to kung gingon, nagpili mig 9 families nga hatagan sa amuang gamayng Pinaskuhan, which is ang Deng! Yes! Para dili sila ma-zero sa Pasko puhon, ni palit mi og para spaghettihon. So, gamay ra siya, pero mura man jud among makaya. So, di mi mo pa as if nga nami ikapalit, kay wa mi ikapalit. So, actually, kabalo mo, wa mo kabalo. Amo ang preparation ani mga langga is September pa. So September pa nagpalit na mig hinay-hinay ani kay dili na mo kaya nga bultuhon og palit. So among gibuhat is gihinay-hinaya na mo palit if nami extra kay para di mi madakan. Ting! Bright idea. So among gihimo mga langga kay di jud mi maka-afford kung among bultuhon. So mo to siya. And also katong 9 families nga among gipili is naata siya order like karon unta naana unta mi kabalo mi og kinsa among hatagan pero ganahan man mi nga ma-thrill. So among gibuhat is among gisulat ang 9 families na dire nara siya nara ching kay para karong day 1 nato is atong bunuton kung kinsang family ang atong hatagan sa ato ang gamay nga blessing. Kay kabalo ko medyo dili nato feel ang Christmas karon tungod sa pandemic. Pero ang essence sa Christmas is si God, and God is love and love is sharing. So we should share our blessings to others bisan pag gamay pa. Gamay ra atong ma-share pero kabalo ko nga sa atong hatagan is tako na siya. Diba? Para dili ma-zero na tayo handa sa Japan para karong Christmas. Ay, gisimot ko. So mo to siya. So, ready na ka, Angel Bear? Ready. Ako yung hulot. O, ikaw hulbot. So, yes, dito tayo pa, dugay-dugay pa. Maghulbutay na ta. Ano datang gibahin? Gibahay. Dili po, gibahay ko. So, akong pahulbuton is si Angel Bear. Bear. Go! My God. Ay, tanaw. So, ang first family nga atong hatagan karon is si excited
is si... Yay! Ang family ni Mase. Oh my God, basta. Di mabugos tayo kaya na. Yes, family ni Mase. So, makikita mo sa akong baby girl ni baby Kishana Zoe. So, yes, mato na ta. Yay! Naungsa. So, yes, gisuot na naman mong mask. So, mato na ta. Maghatag na tagpinaskuhan. So, naade ay si Dames X og si Kintoy. And si... Hoy. Og si... Ikaw. Okay, so let's go! So, excited ko mga langga. EJ, tara. Excited kayo ko. And si, naasi, kinsa kami si busy si Granny Bear. Sa iya ang tanom. Busy na siya. Granny Bear. Mga langga. So, manghatag may pinaskuhan tala, Jing. So, let's go! Gawas na sa ato. Si Angel Bear mga langga kay ganahan nagulpiho na excite man eh klaro tayo. So muna siya. Ito ako antipina kay. Mo ganin na excited. Ay, magkita ko. Okay. So dira ang balay. Luyuan ang buhay. Naa si Ishen. So diri ang balay ni Mase. Muna siya ang balay mga langga. Ayo! Mamas kume! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Kaya brihi ko! Hayo! Bless ni Mami yo! Hi mga langga! Say hi mga langga! Hi mga langga! Muni si Johan, muni si Riley. Yan. Gwapo kay siyo. Jai! Jai, nakakay pinaskuhan ni mo, Jai. 1, 2, 3. Merry Christmas! Yeah! Nanay spaghetti siyo sa Pasko! Thank you. Yes, nag-vlog mas me. So, kiss ni Mami yo. Kiss ni Mami yo. Kiss ni Mami yo. Kiss ni Mami yo. Muna akong mga anak, mga langga. Naka mo kung anak, wala mo kabalo. Ako lang gipa. Sinong-vlog ang mga noog mo nagkitay. This is good po. Hangyo, kiss ni Mami yo. Kiss ni Mami le. So, muna siya mga langga. You're welcome. Kantahi ko yo. Kantahi sa si Mami yo. Di ko kantahan ni Johan. Twinkle. Twinkle, Star. high and one. Ay, what? What you are. Pangalangga. Muna kong anak. Ano akong baby girl nga si Kishana Zoe. Ako lagi pala yung paburos sa akong best friend. Kiss na ko Leo, kanibod si Lily. Nada ka magugong anak mo na mo kabalo. May nakay ko sa... Say hi to my vlog. Kariday pa kita. Hi mga langga. Ako si baby girl. Ay, ako si KZ. Yes! So, moto siya mga langga ang atuang first nga nahatagan sa atuang nashiran sa atuang blessing sa atuang day first episode sa atuang
Vlogmas. Okay, so mo to siya mga langgaan. Thank you so much for watching. I hope na-inspire mo nga mo share sa mga sa atong mga blessings bisan pag ginagmay. Basta kanunay. So that's it for today's vlog. I hope you enjoy. Because we're just spreading Good vibes and love to everyone. Again, this is Mama Bear And this is Angel Bear. saying Merry Christmas!